Kumusta? Welcome sa akong channel o minatod na nga inyo ko i-subscribe. Ayaw kalimti pag-click sa notification bell aron ma-update mo sa akong bagong mga video na akong i-upload sa akong YouTube channel. O karon tungod kay na-trending mo ng Bantayan Island tungod sa himo nga pundok-pundok ng mga niaging mga adlaw, daghan kayo ang naintriga about unsa na nga isla ang Bantayan Island. Kung gusto mo matug Bantayan Island, mas maayo nang naasad mo yung idea para pero mas maayo gid nang makaibaw gid mo sa mga basic inistoryahan sa Bantayan Island. One eternity later. Kaya, ganahan ko magtuskuhan kaya ba? Kanang Bantayan Island. Yeah. Kung kabaw sa ilang sinultian. Gusto mo ganahan? Kanang, unsa tayo na Gusto ka makapuno istoryahan sa Bantayan? Oh. Gusto mo yung gusto mo ibawan? kanang lakaw. Unsa yung Lakaw. Bantayan ana. Mo na gitawag na lakat. Paralitan, ayun ka. Asa mo ka mulakaw, di ba, ana? Mo na siya sa Cebuano, asa ka mulakaw. Sa Bantayan, ana, Chris, mo ingon ka. Hain ka man mulakat, ana ba? Hay mo. Tama. Kanang ko niya, gahapon. Gahapon. Sa Bantayan, ana, kakyop. Kakyup. Kakyop. Kakyup. Oh. Kung ato pa na siya himuha ng sentence, mo ingon ka. Paralitan, sa Cebuano, asa man ka gahapon. Sa Bantayan, ana, diin ka kakyop. Nya, kanang ko niya, kanang ugma. Kanang ugma, man nag-iingon nga, buwas. Paralitan, mo ingon ka. Ugma pa kumaabot. Sa Bantayan, ana, buwas pa kumaabot. Ana ba? Ano sa man, Chris? Kanang ko niya, kanang karon. Karon. Oh, karon. Sa Bantayan, ana, sara. Sara. Oh. Kung imo na siya himuha ng sentence, palitan mo ingon ka. Asa man ka karon? Mo na sa Cebuano, di ba? Oo. Sa Bantayan, ana, mo ingon ka. Hain ka man sara. Kanang ko niya, kanang kinsa. Kinsa siya, ana. Kinsa siya. Oh, kinsa. Sa Bantayan, ana, once mo ingon gani kag kinsa siya Cebuano sa Bantayan kay sin-o mina. Sin-o. Sino? Oh. Kanang asa kaya asa. Sa Bantayan, ana, Chris, hain na siya, hain. Hain. Palitan mo ingon kag asa mo ka mulakaw. Sa Bantayan, ana, hain ka mulakat. Kanang ko niya, kanang gahi. Gahi. Oh, Tig-a man na siya. tig-ah. Oh, kanang gahi diri sa Cebuano, sa buwan na nito kay tig-a. Kagahi ba ni ano ba? Nga sa Bantayan na kanang ka katig-a man sini. Ano? Kaya kanang ko niya, kanang tinina. Sige na. Sa Bantayan na Chris, dagom na siya. Dagom. Kanindot sa imong dagom oy, ano ba? Mura day, para tahi. Dili mo to. Dagom man to siya sa Cebuano. Pero sa buwan na nito, sa moingon juga ana. Kanindot sa imong dagom ano. Kanang duol. Nandool sa Bantayan na lapit. Lapit. Uula sa inyong balay oy, moingon sa Bantayan na. Lapit naman ganyan yung biyay, ano ba? Kalapit sa inyong biyay. Kaya iwa ka sa biyay. Unsa man na ya? Balay na sa Cebuano. Lapit mo ra magtagalog ya. Ang lapit. Dili, artista mo na. Dito lapit. Kanang kamao. Sa Bantayan na Chris, Kantigo. Kana Kantigo. kantigo. Mga naman na. Ano na, Cebuano. Kamao may bataa. Sa Bantayan na Chris, kami yung Kantigo, mini nga puya. Ilakaw sa nagpuya. Unsa man sa puya? Bata na. Bata na sa puya. mga. Puya na dito sa amo. Dito Cebuano. Bata. Kanang kanya, kanang lisod. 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 Oh, Dito sa Bantayan, Chris, pwede na magyapong kamugamit og lisod. Pero naagi binantayan yun nga term, anak Chris. Man gitawag na biro. Kabiro sinuy, ano ba? Biro. Yang kanang kanya, ako ah. Sa Bantayan na. Akon. Oh. Akon inak. Ako na. Na man. Akon niya kanang amo. Amo. Amon. Amon. Akon. Amon. Gibutangan lagi ba? Amon mina. Ano? Ganahan na ka Bantayan. Mata na ko yay.